Mga prutas nga lingin adunay mata ug anaay tagok ang himalitan alang sa palihi sa bagong tuig. Kay ngano kaha, sayra nato pinaagi niining report. Dinhi sa fruit stand sa barangay Cugon Ramos sa Dakbayan sa Sugbo naglinya ang mga namaligya og prutas nga sugod ng gidugok sa mga tao. Puntarya nila ang mga lingin nga mga prutas sama sa watermelon nga simbolo kuno sa kwarta. Ang pinya nga dunay mga mata, nagpaila lang kuno nga daghan o makita nga opportunity. Ang golden melon, gipanag-ingpod sa Bulawan nga pampaswerte. Ang mga prutas nga tagukon sama sa nangka nga humot, mao kuno'y mudani sa swerte ug mupilit kuno sa tibok tuig. Pipila lang kini sa pagtuo mismo sa mga namaligya ug sa mga namalit sa ilang palihi sa bagong tuig. Kung unsay kasagaran nga mga papalihi gyud inyong baligya? Ang kanal yung mga lingin-lingin, sir. O, mo ginay pangita. Tuyok mo ba? Ya ang presyo nato. Kana ang mga ni mahal-mahal ang mga local ragyo, ang imported, di kayo mas mahal ang local. Mupilit yun ang kuha, naman siya tagok, mupilit ang kwarta sa imuha. Swerte sad na. Okay. Ang kining lingin like kaning watermelon o katong mga Juicy siya. So it means dili siya dry imuhang kuan. Charot. Samtang adunay mga pinutos ng daan nga 13 fruits alang sa mga nag-budget kay mapalit man kini sa mas barato nga presyo. Depende man sa klase o gisagol-sagol na ang gidakon. Apan nganong 13 man gyud ka prutas. Pagtuon nila nga aron masubrahan kuno ug usa ka buwan nga dili mahutdan. Usa may kuan meaning anang 13 fruits? Anong 13 ka prutas gyud? Paswerte man kuno ni siya, sir. Oy, mauna silang, mauna man dyan gikuan na. Matagtuig, good. Tagsa-tagsa o gituhuan ng mga tao busa respetuhan na lang sab nato. Ang mahitabo sa kinabuhi sa tao magdepende gyud sa paningkamot, dili lang sa swerte. Kauban si Clover Lumaya ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.